Landed na. Ay, natin mo ito diba? Ay. Tayo sa Lamigaya sa dahilayan. Picture natin, Trami. May cellphone. Ay, pa niya na. Opo, dito. Grabe kahangin dito ya, guys. Huwag lang ikahangin may hangin. Ingat kayo panahon doon. Ingat kayo ang hangin. Dili na. Ay, dire. Kami karon sa Forest Park and we're going to ride a different kind of ride. Aman. Ay, jacuzzi din rin. Go-kart, diba? Sa gawas na lang. Gawas na lang. Ay, may minangaon ba? Namay nala sa sulod. Ay, gawas na ito. No way. Jadi kasukihan niya. Abot din no? Adrare mo ganina mi? Oh, dia aja. Ay, gituyok kayo na. Managan pero uban. Yo eh. Anong bayad? Wala? Ma'am, ayaw mo. Say, ma'am, no.
Ayaw mo gawid sa mental ma'am, dira sa PC, then pag landing nyo, taas tiil, dayon layo yung naong sa PC. Tama? Mas pasay kung gusto, di ba? Asa hawit? Dire PC ma'am. Magsunod ni. Alin ah? Alin forward ma'am. Ayaw mo gawid sa metal ma'am, dire Asa na metal ka na? then Tapos? dire na mo hawid sa PC, then pag landing ninyo, taas tiil, dayon. Yan na, din. Layo mo sa PC yung naong dayon. Yan na. Mag-take og photo ma'am, kung gusto niyo pa yung photo dito na sa photo booth. Okay. Ito siya ma'am. Bungan ni. Oh, una lang Una siya po. ma'am. Pero sa mga bangga. Sabang mama, picturean tika ma'am. Kita na kang photo. Kira na lantar la taman ma'am. Galing God. Wait lang. Wait lang. Ulit ko pa. Ay, naku. Wala isa ma'am. Naku ka oh. Wala naman. Ano ko rin? Same instruction. Tamiin. Dia deh kan. Kawan ba ini abot ko pakai mo namin sakit gamay. Dili ka na no?
drive gabi eh. Katama ka pa naman yung one way, no? Yung mga iso, yung mahilit. Ano sa dyan? Yung mga iso nito. One way. One way. Latag niya. Bilang pinya. Ah? May 20 daw. Isa man ani. Bisag asa ani? Hindi na. Bisag na. Paborito mi. Oh, Ba? Is it right? pabili na ma'am. Kabis mo kayo na. Kanay pabre ni mo me? Oh, bisag asa testing ni sample ni. No. Yan. Ano ito 20 abri daw? Gani. Ano? Ano? Bilhin na. Isa lang. Ay na lang. Hindi. Lang dahil tagmahal man. Ano ito 20 yun? Ito ba ang kuya? Bakit? Ay, baba. Ano yung tamis na eh? 140 na. Pila na? Pila na isa? Ano yun? Ano pagkabre no? Wala pa. Kita ano? Pagkisahon. Bubay kayo ito ah. Kuhaan bang mata?